Not prepared, Your Honor. Kini ang binasanay sa prosecution ng depensa sa paghusay sa motion to discharge nilang Yorito Boniel o Grande Lumapas. Silang duha lakip sa mga akusado sa pagpatay kang kanhi Mayor Gisela Boniel sa Bien Unido, Bohol. Gitinguha nga ang duha ka mga akusado himuong state witness batok sa bana sa gipatayng mayor. Ani ang report. I think the defense is not ready. The defense is not ready. They are utilizing the fact that the accused are not still present. But if you look at the rules, it's clear. If the counsels are present and these counsels duly represent the accused, then the hearing should have proceeded hours ago. We are prepared. They are not. They are not for the several times. They are unable to present their witness. And they are saying that they keep on changing the affidavit of the witnesses. Kini ang binatuhay sa pong tali nilang Attorney Amando Ligutan sa prosecution o Attorney Gerardo Carillo sa depensa. Alas 8:30 unta ang hearing apan wa makaabot si Reyninho Boniel maong giuswag kini alas 10 sa buntag. Apan wa gihapon motunga tungod kuno kay dili maayo ang pamati sa lawas. Gihulagway sa prosecution nga dili andam ang depensa maong gilangay niini ang proceedings. Apan matud ni Attorney Carillo nga ang prosecution ang dili andam. Pareho kunong nausik ang oras nila, apil na ang korte tungod sa kalangan. Ang hearing mauunta ang motion to discharge sa kaso nga giatubang sa laing duha ka mga akusado. Sila ang himuong state witness batok ni Reyninho Boniel, ang bana sa biktima nga gialigahang maoy utok sa krimen. This witness saw how the accused shot and killed former Mayor Gisela Boniel. He was there, an eyewitness accounts. We were informed by the court and there was a manifestation that there was a conduct of a Greyhound operation in CPDRC. That's the reason of the delay.